Sige. Ano na? Hi mga katiktik, magbukbang may og mga sipod. Ay alimango, black meat, pasayan, lumpia, tinulang nga pampano, samaris, Calamaris. calamaris. Samaris. Mga una ta, kaaya sa ani. Kaaya. Dili ko ganahan jud aya. Si Ayala. Ano na? Gadang jog kaaya. No, pilit lang yung kanon. No, maya na lang yung panhinaw. Sige sa di mo maninaw. Dilaan unta na singod. Dilaan ba? Di ari mabasa. Kalain. Pasalamat kami kanimo Lord sa pagkaon imong gihatag kanamo karon. Salamat ikaw Ginoo. Magabindisyon ni ini makahatag kini kaayuhan sa among panglawas. Kining tanan Lord, salamat. Pinagi sa gahom sa pangalan sa imong bugtong anak na among Ginoo manuluwas. Amen. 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 Alsa ka zaon. Oh, may win. Alsa ka. Tabae din. Oo, taba. Ala alsa ka iton. Naginaw naman ko. Imong anak-anak kay si ba? Taba zaon, taba sa rima. Yari na. Mga unta. Mga unta mga katiktik, hindi makaduyot makakaani. Taba. Gari amo. Taba. Sudan alimango. Nakaon. Kaspas. Pasayan. Taba. Kala na. Na, di ka makakaon ka. Masili magkakuan. Di man kaunon ini. Sabi, ayaw, nina dili kan on zaon. Kaon gutom na ko. Sigong ko. Haman sigong. Aman. Nawala man. Nakabigyo pa ko te. Di arang dili. Alaga. Salamat. Uman sa Surigao, singod iniimo sudan. Ha? Sa Surigao ba, singod ba di imo sudan, amok? Leen. Sa Surigao, Ya. puno raman. Ak sudan mangga. Ila si ipi isla. Sudan mo din na mangga, dali na. Di ba kong gadahan? Dali kanil. Dali na. Kaon anay, may ako pag-abotin ni kaya na. Dili ko. Nagbalag. Nagbalag sa dili sa karon. Da. Ning tarait mga bata ning. Hindi ako maghingood anak ko. Pagpat plato mo yan. Halan na yun. Oo. Lami pagkaluto po ba? Haman sa andot. At sa kuan. Ano lagi pa itong si Andot na vlog kay. Kuan na. Sibsiba kay. Ha? Sibsiba ba? Sibsiba. Tipsi? Sibsiban! Sibsiba, sibsib. Sibsiba ba? Sibsiba, anak. Umagsipsip ko yung nakipod. Ala ka una. So, ni mga porduman. Oo, tano pala mangga gyud ang sudan perwila. Kanya dito. Pangapan abag manggara ba pirman sudan. Ang imo sudan, permanente mangga. Kala Marda ka na. Isahay ang suhan. Pilian, mas pilian. Sabi gidi man mga isda. Isda. Kuan ra dari. Kuan. Pilian ang sablagi. Amo. Kauna, ako ra. Imbis kay patuan ni Roselyn sa Davao kay pailin-ilin hindi man sabtay. Hamay ato tuluban. Dari. Ini. Alam mo sa kuan mo ang kuan. Pa-istorya mo. Uy. Hinay, hinay. Kao, imo. We, anak. Ano ka lang?
Si James. Habang gagdinig. Pagyak ka na. Dari unod oh. Kabila. Ga isa si tanan nan ipaso na kan kay isagol kay. Sakto na. Dili isa ka paso inse. Okay, paso ay. May pato naman. Pag sagolan gani nako no, paso. Di ba mahimuot manggod ko ning kamama kalaki ni pagampo ni Zabana. Kuan, pagampo ni Zana. Nagpaila-ila siya sa Ginoo ba? Kung ano kintay nga, nagpaila-ila pa man ka nga. Naibayo naman siya nga ni akademi magbayo sa elementary Marilinyo Primary School di ay. primary school. Marilinyo Primary School. Naibalo naman siya. Basing sumaya. Bukot. Dali ka kang mendere dako. Sus kanila madam ko andra ni. Terus kagana sa kinabuhi nato ito ka madam. Andra gid nila madam. Sa ubang Ay, batak ka? Madam, kumusta naman ka? Tagmingaw na kami. Tagmingaw kami sa imbitasyon. Sayang ato December gi-imbitar tayo at mga to. Gani. Sayang to nga panahon. Sana na ano po imbitasyon, madam. Makauban ang sana mi. Bibog na aka. Na Ay, abay. grabe. Sakyanan. Nalingaw dyan si James atong Incormil. Nalingaw dyan si James atong pagkaligo. Ning, ano sa man ka? Ikod. Nalalaman mo kaya di na kutubo ma. Lami mo dahil ito. Lami ang kalamaris na. Ganahan ko. Sa nga lang, kalamaris. Kalamaris ka na. Kalamaris. Uy, kakaon na babae ang taon. Kaya sa andot niya. Nagkaon na. Bawal. Nawal kay high blood. Hindi na ginang kwarta. Si James. Nauniboy pa, ma-high blood ako. Ug ako'y kwarta. Kanan man ta. Ma-high Mama. blood. Mama high blood wala korta. Ay, may yun naman. Ang sugal. High blood yun. Unya. Kami doon si sa una. Naparuhan ko ni Boy sa nagiging kay grabe na ako kalipay kay may hatod na lagi namo siya sa dito sa kampo kay manugan na gini, sugal na mi. Naniida ito siya karon ngano kita higihatod mansud kay sukad-sukad ka to pa maghihatod. Sakay na biya siya no, di man lakaw naman ta. Paglakaw na nato wa di na makita ato lawas. Naog na sila sa truck. Sa karon. Pag abot nagsugal la paruha. Ikaw ma? Ako gilaparo ko daghang tao. La paruha. Dili lagi mo dawat og sala nga dapat di unta ko tumusuko kay. Tag anggol. Nakay garbo lagi pod, imong ko na sa. Di. Layas ko. Layas ko diri sa ila. Diri kay insay layas ko diri. Palingke. Ano ko ni ulit sama. Unsa man tong ginasugal nimo sa una? Bara. Ba, bitas naman. Ang Bitas tiguri bara ka. sabong. Ibalo ulit ka. Uy, Pichat. ay nay. Wala sa mahinomdom. Kabulog ka mo sa una. Sabong. Sabong kompleto. Titing naman. Aw, be. Be. Be, be. Aw, Teng, nangaon pa kami, Teng. Titin. Nangaon pa kami. Tawan dudong. Ha? Meron na. Aw, si Rosilis, titing. An amo sudan, alimango, kalamares, nanungkos, kanang usay ngalan aning Lumpia. lumpia, uwang, o kaning tinuwa nga, pampano, o kaning, unsa man ni? Black meat nga paksew. Kay ko, uy, tinuod man ni, kay naglakbong.
naglakbong na hino ni. Nagwukbang sila ni Mama si Insi ganiya. Ganiya ra sila sila nalida pag abot pa. Nya hangtod karon nagluto si Neneng og mga sudan kay nagwukbang sila kay tuton hindi ta nagwukbang. Mok, bang. Siya ba itong tawag? Roselyn. Ingon kay mga Roselyn. pasta mo. Ha? Dili, iya mo taglangan dili sita. Alis kay lang, bro natas ka bugo, kalami-lami pa man baza ning kalamaris. Ning pakan azar si James din. Ilang mga nitila. Naguon ko ning ba kundi makakaon si James. Kablangga ra man ako ni kayang dako na lubot ba na lubot. Oy. Pila may halini mo kahapon? Silen. Ano, da kaya uto makay. Hindi ako. Utos mang kapagkaon ka raw, di naman ka mo istorya. Walang marites na tanaw. Ha? Utos mang ka, wala mang ka istorya, walang marites na tanaw man. Mga kita malite. Mga katiktik, tanan, nagara. Agara tanan ba sa mga katiktik? Lami lagi abiso ng dunggan. Mga tagitik, mga unta. Aroy. Dari amo. Sudan, habok iliputahin na nagluto na ako apo. Dari lumpia. Mag-utos ka. Ubay katiga. Dili man, hutok naman. Balia. Anak, o. Ubay lang. Ubod. Kaya ako magduga. Moson pa makinta. Kuan. Kuman sa sita. Adora kay dingkod ra kay magkuha kang tubig. Maninaw ako. Di na di ikaw. Ha? Di na kaw. Kamu. Wala, balik din ikaw ng istorya ta. Busog niya. Lipsil lang. Hmm? Lipsil. Dito ra ka mag-inom. Kasi na kasi ng silyo ba? Ano sa? Dire. Dire ra ka. Dire ra ka. Kanila, di nyo kaon lang. Kung siya hindi ka pulo. Ala, sige pa. May paliton? Okay. Ingkod, Lin. Ano ra? Ano ra? Maman. Tudura na. Langaw ka to da pista eh. May pista. May langaw. May pista. Kasi na, sisigaw. Ano daw sab? Iya ka mama. Puti. Nabusog ka, nabusog ka. Busog. Kay base ikaw kabusog, umay pa may kuyang. Tulak. Uno tula ka. Liliog-liugan. Dari, Unya raman pa. dari donya. Ha? Unya pa. Nami sulagap. Ang uban. Ha? Uban. Nag-last week dito, ma. Last week, pwede ka mag sige yan dito. Ito, nag-last week lang. Ito, talaga. Bebo kung mo last week. Bebo kung mo last week, maningit ang mga tao. Wadyo ko kaanhim mga ni last week dito. Tulo na mga kaliguan dito. Last week, sunod ilan ni Prinset.
Sunod ira Ang ni. sama sa mute. Ya pre. Sunod ra gud na Resort sunod. katong resort. Sa mute lagi. Katulad yung murag birthday mo to Josephine lang nang naligo tag dagat. Murag na Katong wala pa man mo nag-vlog adto katong dito ta sa tiniling sa Lanusa kung kaon nga nas Baroto. Wala. Wala pa man to. Inday daw ko na mauli, mabalik daw dito. Inday. Jennifer ba? Kung wali daw siya balik dito. Lanusa. Di man ni makaon lang no. Dili. Kaya balik kung sa isda pa sa unhasang. Hasang. Kabalo mo. Kaunan siya na bang. Nakaboiler pa nito na ako lamadam. Ano magayon talaga. Luto siya ng anay. Iya ba na Akura. magluto? Akura ron tubig. Kaya mauli ako ra. Kapila ko nilangat. Asa si Pila ng 700 pila na kabo. Dora ka po. Ang 700 nga limang uning. Wat ka po? Hindi may man po. Ah, ang 350. Katugid pula og kuan. akong gusto ka ang gimar lambay. Na di ko. Lobster ba? Di ko kanang lambay. Lakog ulo pero gamon sunod. Limang mo kayo. Lami na siya ma. Lami na ako. Di na siya parehas sa pasayag lasa. Nung maura ko na sa limang oras. Maura man sa Pero kay basaon lang ang lambay. Ang lambay ba basaon ang unod na ingkod. Ikaw lang lamihan kag lambay lang. Ha? Lamihan kag lambay. Mga wing-wing. Lahi po ng wing. Dahil tambok man ang wing-wing. Mga kasag ba? Sa una dyan sa bata pa ko kay kani, di way usit ni kaya makakubkob pa man ko kani mga kuyamoy. Nakatudid si Loriana. Limpyo Ang man mga- ang tao ni. Limpyo man ang limpyo man yung baso ko. Ako pa rin ako sa lugar. Mga sipa na. Sa inom na mga inim na nga basa. Basa niya ako kabusog. Basa niya ako kabusog. Busog. Kani ato kaon ron dala na ni panihapon kay mga tuyog na ta kay way paoy. Nagtikong ko na sa gabi sa terminal in town kay akong ipakatulog kay nagtikoko naman sa kay akong giinan ang konduktor nga kanang konduktor pwede ba nato kana ibabai maana bitaw ang lingkuranan dili daw to kuan dili daw to dili daw mabali. Baim na siya. Hindi ko nakatulog. Mangutan ako nakatuyog ba sa gabi sa truck. Mangutan ako nakatuyog ba sila. Nakatuyog kagabi sa truck. Ya. Daga na nga ako. Magtindog lang ako. Mo. Ayun ka ba na? Ikod. Ambe. Sakit ang Ambe sa gabot. right taga isa ko right. Sakit daw yung labot. Uno ang imo labot. Sakit. Sakit malingkod bitaw kay ladyog man. Ikod. Ngaya may kapos sa ring sa hero nagigdaig da sa ko sa bangko. Ano ba higdaan ni mo Wala da? na yung checkpoint ma. Udo dato na Wala na checkpoint. Barcelona. Kadisod pag-agi daw to bay ali. Umay pag-ali. Alihan bitaw tungod sa COVID. Alihanan sila pinabaga nga. Kalain. Lagi murag damang. Alihan. Isa na kan silupin kay igang. Ano mo ko sa una. Bayahay man ka aircon man. Aircon man. Pila pa dato sa bayran mahal kay aircon man. Gikan dito sa standard. Pila may bayad tagong. Senior ako. Senior man may 470. Dili mangita sa Kana si Merag si Dio. dili mangita og si senior. ID. Di sila pa Mayroon naman ka. Ah, Jolly ba?
Pila may plate eh. Og senior 470. Og dili senior 580. Hmm. Karon na. Mulakaw man. Mulakaw na. Mag-ilis pa ko. Dahil ako. Ay, naman ka mo. Bita na mag-vlog ka na ngayon. Mag-vlog pa. Ha? Di siguro pa, di pa kinali. Basta kumak siguro. Ay mga katiktik, humana may magmukbang. Kumana kami mga tagiktik. Uy, tanaw dito. Kumana kami nangaon. Busog ka oh. Busog ako. Salamat sa Ginoo. Sa Talaingod. Aw. Madrileño Cortes Surigao. Elementary School. Orat do among mukbang mga katiktik, kinaot nga nalingaw mo. Kanang amping kanunay. Bye-bye! Bye! Amping kanunay, mga tagiktik. Mura mag naglabay.